Giatay ba ning cellphone na oy? Safford Jokes. Nakamukbang-mukbang kunuhay ko. Kung mag-post ko karon mukbang. So, nag-order ko. Sutan sa karinderya, daghan kayo. Paporma-porma pati ay butang sutan nga lami kayo ba? Unya, papisil-pisil pa yung sili. Paporma ba yun ba? Unya, butang kanon. Para arong inyo nga lami kayong paggagawa sa mukbang. Para nagkaon ba? Sup-sup-sup pa ba sa mga bukod sa baboy nga paa? Best yun di karon bang nauna na ako nag-best yun di karon gawa sa mukbang ba? Kaya first time ko na ako ni mga mukbang. Kaya ibalo na ako ganda ka na siya mo tanaw. Dako na viewers pag magmukbang ta. Nga mukbang ta karon. Order na yung tubig Inom tubig. Kaon na po. Banat kaon. Bisa ko anaga kaon. Banat lagi ako para aron ningno nga lamig dyan ba? Sus, pag magkaon wala yung toothpick. Ay, hingi-hingi. Ay, na ba? Paporma ba? Real yun. Sus, kabuangan, hitabuwa, oy. Pag-review na ako sa akong cellphone nga, wa man din ang record. Sus, murag naggutom ko balik ba? Kibuangan yung mukbang na ako nga, busit ni kamera ko, wa man din ang record buanga. Safford Jokes.